Okay. Bapak ban. Approve ni Gerald Andre Sinay. Kalalas tarupang. Gagid di mapanidjay na kitam di pagayan. Baka tinakaw dan. Makaalas ka mo. Nagbanglo ako ni. Champion ko naman. Mabang mo kay bagbagan. Tapos nagparta ka pa nga nagsukat. Siyempre naparta ka nagsukat. Diyan mo nag-brief. Todo ko ma. Hey, nagtudog! Nagtudog. Kasi sa bala, kaya shower mo gayap. Mariusip. Bigla nag-ginde. Natawan. Makadaminggo ang mati nag-gigo sa guys. Huh? Sana all. Oh yeah. Pati na nung ginawa sa butot. Sana all. Salamat, piling ka. Ni, darag ka gaya mati mula nila kay kong apetsayo. Nagbaling ila ako ti sardinas so. Wow. Nya, kidapin nga digdi ko sajay. Labag-luwa nga mati sa bukpan laba. Wow. Sana all. Puno, darom na ako. Nagkatin mo tulong ako. Imot. Ayan na. Hoy lakay, partakam tita. Ingka kita na ipagay mo dyan yan. Nagarbis di rabi eh. Baka natudwan. Huwag ka, day. Pangal pa sa kunday. Sagsabo na ko. Madalagan ka. Nagputot. Oh. Basa ko. Nila ako lang sa ato yun. Supay pang dagdag allowance di balay. Okay. Bapak ban. Approve ni Gerald Andre Sinay. Kalalas tarupang. Gagid di mapanidjay na kitam di pagayan. Baka tinakaw dan. Makaalas ka mo. Nagbanglo ako ni. Champion ko naman. Mabang mo kay bagbagan. Tapos nagparta ka pa nga nagsukat. Siyempre naparta ka nagsukat. Diyan mo nag-brief. Sige, madigang bre-bre pa. Tagtilayin ta batilog mo. Ate mo, batilog ko man tinapansin na. Kita ka malangan na. At least, dalato-lato. Huh? Lato-lato. Maya tiri na, nawang brief ko yun. Hug, set ulo ko. Balin sabit nga Dimas ti taon. Dimas usawa ning.
Mga tamanti masidan. Ang tirabong. Ano boy? Kumusta boy? Sakit tulong boy? May tikalugong ko ya boy. Gwapo ya boy. Ha? Pultak tulo. Nakalam mo nata. Pinot ko dyan bubuti. Patinlag na. Manok nga basang sisiw tasot mo. Oh, kuya, kita ni ibig ko kalugong tatta. Nadaaraw. Nalawag latta. Bagay mo koy. Ay kuya. Uy, kalugong ti ko ato eh. Kalugong tinda kurkurang na. Isa pa, yun ang mga paglulokwan. Gapan ng orta kalugong mo. Kapo siguro aborda tayo. Tamog dita. Tamago maaji nakatin nagagbubuti. Huh? Oh. May mo lang ya. Kaya mo. Sino ka tanay? Oh. Bayad ta kalugong mo. Atin eh, brand new pa ilaan. Sport ko na nabay. Oh, di ba? Magkapaw. Oh, na. Gapaw. Dan to pay sakit na di manging kukat ta. Agpultakak to pay. Nagkartila kita ating katao. At least nakalugong. Pakakita mo ti kastaw. Okay. Kaya pa'y mapido mo ti kastaw yung mga panawam mo. Basta ti kalugong na di mabuy-buyak ng kaskas din eh. Nang nangamin na dyan. Panggol pa daya. Woy, kalugong ti golf sa tao. Tamok. Basta makikita ang suot ni Kwati ko, Tiger Woods. Weh. Kasi lagi ti suot na eh. Liko. Tuk ko lang na, sa gabal dito eh. Himala nakapurma ka may tapay papanam. Tsaka nananakan mo pa'y nagdigos ka. Awan, sige mamut, makadomingo ka man din nagdigusan. Siyempre na po ito bagbagayin. Paano na dyan, pangukita na di, irik ko dyan, baka tinakaw na. Mapangkad jay, nakapurma ka pa'y. Tapos mapang kami lang jay ka budo-budo nga kalsada. Di ka kung nagdigdigusin sayang lang di sabon. Pero yung sarwan nak, masayangan ka ti sabon. So kalod na ti sabon, tagamitan. Taka man lang na yun. Bantayam di kinaban mo. Baka kisayan ni pala ni taday. Sa, Kapit man tulo ko na dumang porta ka na na. Pakutang nga taday.